Kisah kau mantu pre. Kita naman dua pre. Ito bay. Saan daron ri bay? Ay, saan na kayo naon mo bay dula to bay? Bay story ng horror bay kanang. Ikaw bay. Ungo bay. Ikaw bay. Ungo ka. Palaga sa ungo. Tung sa kung kan ba sa yung pala di sa una nga tiguangan ba nga. Ay di sa una daw. Lingkuran na to. Din abat do diri sa una daw man kasi. Mangguko daw. Ako ingo ba sa lolo sa una kay yuta may gululo no. Di daggan na igwakwak ni tapos saya-sayag laag ri daw. Oy. Dagan kay kwak-kwak daw diri daw sa una na sila. Nay mo tingog ron, dagan jud ko don. Gani, daggan Sa ko dagan oy. Adlok mga kwak. daggan ta pero buno na sanahan gid. Uno ay sukla na tanang mga kwak oy. Lantaw na tong sinawong sa kwak ba pero dagan gutag di makaya gud. Isog na to, tulog ta si Raisag. Bago na to. Naon na to. Anak ko kitang duhagonen kasi kulata no. Palaga bay. Yan, wak-wak ron, pabongbong wak-wak na. Bunal niya ko. Sa kita ang wakwak lagi daggan niyo yun. Nakanda ko mga bisita. Siapa? Kedupo to bay. Kedua ko ba? Kaya pa eh. Sabay. Asaman bay. Asaman bay. Asaman bay. Asaman bay. Asa sa gym. Tara bay, dagan. Awan bay. Tara bay, dagan bay. Bata to, naon meron tuguan tao to. Di. Ako rin. Asa nakataron sila no? Amboy. Sa kong kauban. Pre, asal guguk pre. Pre. Asal tong buang rin abot ba? Asal ka to no? Ambat yang. Asa tu? Kisah kau mantu pre. Kita naman dua pre. Jangan pre. Jangan. Sila Abat mo to. Oy pre, asa mo pre? Gukod ni kabat pre ba? Kuya pre. Abat kanya na napagkat-kat na ko sa kahoy nga nasa ubo ag tagak ako eh. Kulatan mo. Ngita kan namo. Ning pagkuan lingi na mo sa likod na kulatan ng duwa. Kulatan ng uya. Bunog itong abata di ay. Ano ba ito bata? Muling nang pre. Yaw sa abot eh. Ya pre, di natang balik na adun to pre. Ay, di na lang balik din. Kita patran pre.